Pipila ka lugar sa Davao City ang gibaha human ang mataghapon hangtod gabi nga pag-ulan sukad pa ni adtong Domingo. Atong sano ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, sa matag, kusog kayo ang ulan sa mga taas nga bahin ng mga barangay din sa Davao City. Lauman kayo ti pipila ka oras, muda kayo ang tubig gikan sa taas padulong sa mga low-lying barangays nga mo resulta sa pagbaha. Sama sa nasinati din sa barangay Balyok nga nasinati no sukad niya adtong Domingo sa gabi. Samtang sa Mulaves, Zamboanga del Sur, usasab ka balay ang nadanyos tungod sa landslide resulta sa sagunson sab nga pag-ulan sa lugar. Hangtod hawak na ang level sa tubig baha niining parte sa usa ka subdivision sa barangay Balyok, Davao City. Human milapaw ang creek ato sa pagbundak sa ulan Domingo sa gabi. Nang lutaw na ang mga gapnod sa gilunupang dalan. Naamatod pa'y pader, hindi balbag sa mga residente aron makalusot ang baha. Lunes sa hapon, kusog na sulog sa tubig baha ang midagayday sa creek sa Purok 7A, barangay Bangkas Heights, Turil District, dihang mibundak na sab ang ulan. Pag-abot sa ubos nga bahin, dili na makita ang tulay, sanglit na lapawan na kini sa baha. Gilayong miresponde ang rescuers sa BDRMC o nagbutang upisi alang sa mga mutabok sa tulay. Dunay tulo ka magbanay ang namakwit sa maong barangay. Overflowed na, tapos ang mga tao dili na sila katabok unless wala assistance. So mo tong nagkandak mi og kuan, nagbutang mi pisi kay para makatabok gid sila with the assistance sa mga responders. Alas 6 na sa gabi, diyang mihubas ang tubig baha sa lugar. Gikan sa Bangkas Heights, midagayday ay nakaguros nga tubig sa creek sa ubos nga barangay Balyok. Diri sa amuan ay na-damage diri nga fence niya dito sa Deka pod nasunod adtong tubig. So pero karong duha ka baha dili gyud kayo kusog gyud kayo di pareha atong niaging 2023 November 8 no pinakakusog gyud nga baha. Sumala sa Davao CDRMO, lakip sab sa apektado sa baha ang barangay Bago Galyera ug Bago Aplaya. Nagpahigayon na sila og rapid damage assessment and needs analysis kauban ang City Engineers Office sa mga lugar nga gibaha. Mo to ilang gitan-aw kung unsa ang mga kinahanglan changes aning sa kanal o kinahanglan nga immediate action aning. Kanunay ko naga-request sa DPWH nga kani among drainage dapat mapadak-an o makabyons unsa bay kanang himuon nga ang tubig mosulod lang tanan sa drainage. Nagka-landslide sab sa barangay Bagong Argao sa Mulaves, Zamboanga del Sur pasado las 4 Lunes sa hapon atong sa kusog nga ulan. Gilayon nagpahigayon og clearing operation ang MDRMO Mulave. Maagian na karon ang dalan. Usasab kabalay ang nadanyos ug usa ka kanding ang natabunan ato sa landslide. Hinoon walay naangol ato sa insidente. Ako lang giyawag ang mga katawan sa maginantayon ko dabi nang may kusog na ulan. Kinahanglan nga mo self ko na lang sila mga volunteer na sila iba. Sara, nakalerto gihapon ang mga BDRMC sanglit sumala sa pag-asa posible gihapon ang mga pag-ulan sa hapon o gabi nga dala sa easterlies nga makaapekto sa Davao Region. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.